mayong udto mga kaigsunan din ni Kristo kanisa si Brother Julius no maguban-uban ta sa hamubong higayon nga karon mga higala nata karon sa katedral diri sa Cebu nya kanang naglingkod-lingkod ko diri samtang naglingkod ko mga higala para dili sayang ang panahon. Mupaambit ko diha kaninyo gamay kabahin kini sa doktrina sa Simbahang Katoliko nya usa sa mga doktrina mga higala nga dugma gyud nga si Kristo usa ka gatos porsyento Dios ug usa ka gatos porsyento tao. So nahiusa kining mga kinaiyahan no natures, so human natures o divine nature diha sa usa ka persona. Unsa diha ito mga higala ang kinaiya ni Kristo kining human nature o divine nature nahiusa diha sa usa ka persona. Nakita mga higala gitawag sa tag person no. Nya nga ato lang human person lang, dili ta divine person. Nya si Kristo mga higala kay duha man yang kinaiya, divine nature o human nature. Mauligi mga higalang nagkasumpaki ang mga Catholic faith defender no. Kanang naiuban ni Oyon nga si Kristo kanang wa gyud mamatay. Ang pagka Dios ni Kristo wa mamatay ang iyang pagkatao ato kining kanang sulbaro no atong ipadayag atong kanang ipahayag no sa esensiyo ba kaning klase nga theology sa aron masabtan sa kadaghanan mga higala. Nya karon kay unsam si Kristo lahi man siya kanato no. Si Kristo mga higala timan gikan siya sa langit. Gitawag siya divine person, kita kay human person mata. So gipanganak ta sa usa ka tawo no. Nya si Kristo gikan sa langit mao siya gitawag sa divine. Unya kay minaog man siya gikan sa yuta, nagpakatao siya ni Birhen Maria. Nya ang pangutan na diha katong si Kristo nga gikan sa langit nya nagpakatao sa usa ka babay nga gitawag si Birhen Maria. Tao bagid siya nga tinuod or kuan ra gyud siya hap-hap nga tao, hap nga pagka-Dios. Ang tungtubag naton diha mga higala, si Kristo 100% usa ka gatos divine nature, usa ka gatos porsyento human nature. Dili siya half nga pagka-Dios, dili siya half nga pagka-tao. Fully divine yun siya, pero ang nakanindot mga higala sa una manggod mauligi ang Dios Espiritu. Juan 4 versikulo 24 nya pagbato niya sa usa ka lawas no sa Isaias 9 versikulo 6 nahimo siyang tao. Nya karon mga higala kay nahimo man siyang tao, ang kaniadto nga si Kristo Espiritu siya, di siya makita karon kay ang Dios nga naay unod. Kolosas 1:15. Og Titus 2 versikulo 13. Ang Dios nga nagabatog unod mga higala. Sa to de tinor gyud ni takdo kayo og haom kayo diha sa balang kasulatan Biblia nga ato mabasa nga si Kristo Dios og tao nga matuod. So gitawag siya mga higala og salinatin pa communicatio idiomatum. Unsa to mga higala? Ang properties ni Kristo mga higala nahiusa diha sa usa ka persona nan. Unsa man nato pag designate ang kiniya ni Kristo kay kanang kanusa man niya na perform ang iyang pagka divinity no o kanusa sa niya na perform ang iyang pagka humanity. Nya karon mga higala do ba ato mabasa nga si Kristo gigutom diha sa New Testament no Lucas, Juan, Mateo o Marcos. Tinor gyud si Kristo gigutom, giuhaw
sumapo gilansan siya dito sa cross, si Kristo giuhaw, si Kristo gigutom. Siyempre tao siya kay 100% human good siya. Ha? Di gyud na to mga higala kadinay nga si Kristo gigutom gyud, si Kristo giuhaw. Karon si Kristo Dios bagyod di tinuod. Mabasa sa nato diya sa balang kasulatan mga higala nga si Kristo Dios sad. Di nato ikadinay nga si Kristo Dios. Unsa man nga pagka-Dios ni Kristo? Si Kristo nakabanhaw patay. Nabay tao makabanhaw patay? Wala, syempre wala. Naba diyay tao nga makabadlong og hangin? Wala tao makabadlong og hangin mga higala. Naba diyay tao nga maka kanang makadaghan sa kaning 10 times kanang mo daghan ang yung kaning tinapay no pagkaon isda nya nabade tao nga kanang mulakaw sa tawag ni mulakaw sa kanang dagat syempre wala mga higala ato kini attribute sa asaman divine nature. Mao na gitawag mga higala og kaning communicatio idiomatum no salinatin pa nga gitawag sa usab kini hypostatic union nga kanang ang iyang kinaiyan hay usa diha sa usa ka persona mga higala pero wala magsambog no wala magsambog ang kinaiyan ni Kristo pero nahiusa lang diha sa usa ka persona no mo ta si Kristo mga higala ngilngig gatong Ginoo ha purte ngilngig gatong Ginoo ha kay liman kang duha ka kinaiya diha sa usa ka persona way makahimo ni ana mga higala walay tao makahimo ni ana only ang Dios no ang ikaduhang persona mao'y makahimo ni ana mga higala gitakda man gud ni sa balaang kasulatan mga higala nga si Kristo man gyud moare sa kalibutan no aron pagluwas ka nato mao na nga si Kristo mao ang kumpletong halad nya atong pagpadayon ta mga higala atong paghisgutan nga unsa man ito namatay diha sa cross tao ra ba gyud to namatay o Dios atong tubag niya na mga higala nga syempre ang espiritu mga higala di gyud na ikalansang sa cross kay ang espiritu wa gyud lawas gud ha purely spirit ra na ang espiritu ha mao gitawag espiritu gani kay walay lawas ang naayang espiritu ra mao na si Kristo mga higala nakabantay mo sa mesa nga kanang mingon ang pare nga iyang lawas dugo ha kalag og espiritu ha sa ato pa day mga higala tinuod gyud day nga si Kristo dili lang kayo espiritu kundi ang atong Dios mga higala na siya lawas og kalag no na siya lawas og kalag kay kalag og gud ni man ka na lawas na dugo ha na say ha kalag no ang pagka-spirit ang Ginoo mga higala pagkabato niya lawas syempre naa siya kalag mao na mga higala nga si Kristo di gyud nato kadinay nga naa siya kalag no lawas dugo kalag man sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15 no mingat to ang Ginoo sa no sa Hades no dito sa ganghaan sa impyerno dili sa impyerno nga kanang gitawag kanang eternal damnation no hell lain kay nga hell mga higala hell na katuning mga sa unang panahon ba itong mga patriarchs katong unang pang nangamatay mga higala nga kanang na sila dito sa kanang prisuhan sa mga nabilanggo naghuwat sila sa kanang atuon sila ni Kristo no aron magasulod sila sa langit no ablihan man sa Ginoo atong ang langit para magasud ang mga dugay nang nangamatay no future present nga mga kalag mo na mga higala atong balikon tinuod ba gyud nga tao ra gyud
ang pagkatao gyud namat ang gilansang sa cross. Ang atong tubag na mga higala nga si Kristo ang siya Dios gyud to gilansang sa cross, ha? Person gud. Walay kinaiya mga higala mayong kag human nature. Iyang pagkatao ra di na mahitabo mga higala nga ang kinaiya ray mamatay. Kaya ang kinaiya mga higala kung kinaiya ra dili na mahitabo nga mamatay ang kinaiya, kundi ang tinugdanan sa maong kinaiya. Kinsa man tong tinugdanan sa maong kinaiya? Ang persona. So si Kristo, since human, fully human siya mga higala, 100%, katong person nga nakaangkon og kanang tawhanong kinaiya mao toy namatay, gitawag siya mga higala og ultimate subject of attribution. Kung pa ni Bishop kanang Bacani, no? Ultimate subject of attribution nga kanang, although atong ang kamatayon always is subject na sa yang pagka-tao, no? Pero kisam tong tawhana namatay, tao ra ba gyud to? Yang kinaiya ra ba gyud ang pagkatao, kung dili ang iyang pagka personang, no? Panalitan mga higala, tagaanta mo kanang pananglitan. Kung panalitan ako nangawat og cellphone, no? Ato example lang, ako nangawat og cellphone. Unya, siyempre daghan kayo mga tao nga makakita nako nangawat og cellphone. Dili man moingon ang tao mga higala base sa report nga kanang ang kamot ni Julius maoy mikuha sa cellphone, ha? Ang report sa police station dito na may nakailan ako, si Julius mo'y nagkuha, pero ang kamot mo'y mikuha, ha, sa cellphone. Ang kamot yun mo'y nikuha sa cellphone. Siyempre kamot, kuha kay kamot, adi ka kakawat. Pero ang hintungdan mamahigala ang persona man, ha, mismo si Julius ang kanang mo'y hinungdan ba kay dili lang kayo ang kamot apektado, kundi ang tibok na ko nga pagka-tao, no? Tibok na ko nga pagka Julius mao hinungdan sa pagkuha sa mga cellphone. Panlitan laing example mga higala, kung nasamad ko diha sa akong kamot gyapon, dili lang moingon nga kung ang kamot mga higala mao rin nasamad, apektahan ang imong tibok lawas, no? Di ka katarog trabaho, no? Di ka katarog kanang katulog kay magmuo ka sa imong sakit, maapektahan nimong tibok pagkatao, no? Person, dili lang kay kamot magsuffer ang tibok nimong pagkatao, kay syempre ikaw git nagtagiya sa mong kamot mo nagitawag mga higala og persona, no? So mo nagitawag og ultimate subject of attribution. Although si Kristo yang sayang pagkatao nakaangko man sa pagkatao, kay misulob man siya ng lawas ng tawhano, no? Kanang ang tao, syempre ang wa mamatay ang divine nature. Kaya ang divine nature di man to mamatay, no? Di gito mamatay ang divine nature mga higala pangka pagkaistorya. Unsay mamatay ang iyang pagka human nature, no? Diha sa iyang persona, no, gitawag soul o ultimate subject of attribution. So ang namatay gyud mga higala ang mao gyud si persona gyud si Kristo, ha? Si Kristo gyud ang namatay mga higala. Sakto gyud ang gingon sa mga pari, na-confirm ang gingon sa Catholic Bishop Conference of the Philippines, CBCP, nga gi-approve gyud mga higala nga si Kristo ay kaduhang persona sa Santissima Trinidad namatay. So wala tilalis na mga higala, di na to subakon ng CBCP, ha? Di na to subakon. Kinanglan ang safety mga higala, magkahiusang tanang safety. Kaya ipaubos na itong garbong, di ta magpasaka sa itong garbong. God bless you, Ave Maria. Salamat sa pagpaminaw.